Moingon dayon lain ang iyang reliyon. O isultihan ko kamo. Kung unsa man ang imo hang gibarugan nga grupo karon, padayon ni anang imong grupo. Praise the Lord. Magpadayon kay igsuon. Kung Katoliko, Katoliko. Praise the Lord. Bisan unsang klase ngalan sa imong simbahan, ang importante basta naa si Kristo kana very good kayo na. All is sacred and you are that temple. Ikaw di ay kana nga templo ha. So ang tinuod di ay nga simbahan ang tao. Ang lusa na tong kauban, nakaluma iyang pahiran, wala na ikamatan. Okay, happy Sunday. Malipayon nga Domingo. Malipayon na usab kita ni nga adlaw nga magkitain usab dinhi sa kahanginan. Huwag kamo usab magatsud-on kanamo. Mga salamat usab sa atong makaigsoonan nga niya karon sa Tagum City. Huwag dinhi usab kami sa The City Cathedral. Huwag karon kami malipayon na usab nga magapadayon ni ining buluhaton diha sa Ebanghelyo, diha kang Kristo. Mao nga dito usab sa mga lagyo-lagyo ang mga dapit karong mga panahon na mora gabi ikayo karong kanila. Mao sige lang walay problema, siguro ang uban usab nag-subaybay sa atong live streaming. Mao nga karong buntaga ipadayon nato ang mga butanga angayan gayong isgutan tungod kay ang pulong sa Dios mao kini ang labing mahinungdanon sa atong kinabuhi. Okay, ug salamat kaayo nga gikan sa pagsugod namo ug hangtod karon naka padayon kamo sa pagsubaybay kanamo. Mao nga karong buntaga, dinhi ako magasugod sa libro sa Tito Kapitulo 2, versikulo 11. Okay. 11, 12, 13, 14, o 15. Akong basahon, "For the grace of God that brings salvation has appeared to all men." Verse 12, "It teaches us to say no to ungodliness and worldly passion, and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age." Verse 13, "While we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ." Verse 14, "Who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good." Verse 15, "Then, these then are the things you should teach, encourage, rebuke with all authority. Do not let anyone despise you." Unsa kuno to? Encourage, ingon si Pablo kang Tito, ingon siya, "Mao kini ang imong pagabuhaton. These then are the things you should teach." Okay. Dasiga, badlunga sa tibuok ni mong otoridad. "Do not let anyone despise you," nga wala gyoy usang nga makatamay kanimo tungod sa imong pagabatanon o makita nila nga sa imong pagabatanon apan nagkinabuhi ka man sa pulong, so dili nila makita nga dunay mga bahin nga talamayon sa imong kinabuhi. So ingon siya, "Mo ning buhata, are these things you should teach, encourage, rebuke with all authority, do not let anyone despise you." Okay, so ang Ginoo magapanalangin karubuntaga o ang Dios magapadayon nga magaable sa atong magkasing-kasing tungod kay kining mga adlawa, mao kining mga adlaw din atong giyatagan og preparasyon ang pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. So dinhi makita nato ang pinakagrabe nga mensahe mahitungod sa grasya. Tungod niini ang Dios involved niini mga butanga. So makuha nato dinhi ang mga mahinungdanon or significance. Mahitungod niini giun kahulugan, importanteng butang. Okay, the grace of God brings salvation. So karong butaga, isgutan nato kini giun grasya or grace. Okay, grace. Sa Greek word is charis. So mauna, mauna siya, the grace of God brings salvation.
Okay, sa verse 11. Unya sa verse 12, the grace of God teaches how to live. So, dinhi ang grasya sa Dios nagatudlo kanato sa pagkinabuhi. O gawas pa ni ana, ang grasya sa Dios teaches us to look for the return of our great God and Savior. Kining grasya sa Ginoo, daghan ng mga tao karong nagapaabot na sa iyang pagbalik o gani, muingon na sila, dili na gyud madugay, kana grasya na. Kaya kung wala pa ta maggrasyahi sa Ginoo, dili ta kasabot sa panahon, dili ta mahibalog unsay dagan sa kalibutan karon. Okay, so dinhi magapadayon ako mahitungod ni ining giingon grasya. Okay, the word grace, that is charis and the Greek word. Mao kini ang mga mensahe nga giingon sa Biblia na mga butang nga angayan gayong ipahibalo diha sa tao. Okay, tungod kay kining grasya, usa kini kabutang diin kini mao nagahatag og mga maayo makapalipay diha sa tao. Gawas pa sa grasya, mao kini ang makapahimuot og mahigugmaon nga mga butang. Usa ka pulong kini nga nagahatod ngadto sa tao nga makapadasi gayud kaniya. Og ang ikatulo, kini nga grasya is a gift. Gasa kini sa Dios nga ni kanato. Mo nang giingon sa John chapter 3 verse 16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan og tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus. Kay bisan kinsa ang mutuo og musalig kaniya, makabaton siya sa kinabuhing walay katapusan. So, gasa ka na. Mo ka na, the grace of God is a gift. So, gracia, gasa, ingon nga gasa kini, a favor that someone might extend to a friend. Mo ka na giingon nga usa ka pabor nga gikan sa iyang higala. Okay, the favor is always freely done, expecting nothing in. So, mauna din ha, no? Expecting nothing in return, and the favor is always done for a friend. So diha sa imong higala, diha nimo makita nga duna usay mga pabor. So gawas ni ana, ang nga Kristuhanon ni ining kinabuhia sumala sa ilahang giingon, duna pagyoy laom nga mga paagi nga mga makapaayo pagayod nga imong dunggon. Mao ning giingon din he, when the early Christian look at what God has done for men, they had to add deeper and much richer. Okay. Meaning to the word grace, for God had saved sinner. So mauna siya ang mga laglum na mga butanga angay natong sabton. Ang grasya sa Dios dili lang sa mga tao nga nagamatarong apan ngadtusab sa mga dautan, sa mga makasasala. Okay. So dinhi, nagayo siya, had saved sinners, those who had act against him. Therefore, grace became the favor of God, showered upon men. Okay. So, kining grasya ha, kibali mo ra gipaulan niya sa mga tao nga dili gidunta angayan sa iyang pabor. That is God's grace. Ang grasya became the kindness and love that God freely gives to His enemies. Mauning grasya nga iyang gihatag ngadto sa mga tao diin mo'y nahimo nga kaaway niya. Mga tao nga ungodly, mao nang giingon sa Romans chapter 5 verse 6, powerless, mauning mga tao nga giingon sinners sa Romans chapter 5 verse 10, enemies. So din himakita na to na mapalaluman nato kini mga butanga pinagi sa pagsabot sa giingon grace. Okay, mapalaluman nato ang kadagaya nga makita nimo gikan sa kinasulurang bahin sa kasing-kasing sa Dios. So mao ni ang kalahian, mao ning distinctive different between God's grace and man's grace. Ang giingon man's grace kini sa tao nga moingon ay grasyahan ka, praise the Lord, nagrasyahan ka kay maayo ang imong pagpuyo, hamugaway ka, malipayon ka, maayo pagyod ang imong kinabuhi, maayo pagayod ang imong dungog. So maunay giingon man's grace. Okay, man's grace. Pero sa Ginoo lahi,
ang grasya sa Dios nagdala og kaluwasan sa tao. Okay, moni, God's grace means something far more. God's grace is the grace that brings salvation to men. So unsa kuno to? Ang grasya sa Dios nagahatod og kaayuhan diha sa mga tao nga nahimong kaaway. Nganong maingon ko nahimong kaaway? Tungod kay kadaghanan nila, giuyon na nila ang pagpatay sa Ginoo. Okay, giuyon na nila. Okay, mas gipalabi nila nga buhian ang tulisan kay kaniya. Okay, ingon pa si Pilato, kinsa may angay ang buhian? Si Kristo Jesus pa o si Barabas ba? So, kung si tubag sa mga tao, si Barabas. So, lakton nga pagkasulti, dili noon tanan. Halos ang tanang mga tao na himong kaaway. Pero kung sige mo sa Ginoo, ang iyang grasya nagapabilin ang kamaayo nga nagasukad sulod sa iyang kasing-kasing. Maunang God's grace. Okay. So, mauna nga kining God's grace means something far more. Okay. God's grace is the grace that brings salvation to men. God's grace is Jesus Christ, the gift of God, Savior of the world. So, dinhi, makita na to na ang Ginoong Hesus niyanhi dinhi aron luwason niya ang mga tao. Kinsa ni mga tao hana? Who is in rebellion against God? Mao ni mga tao nga naga-rebuildi batok sa Dios. Kini labi na kini mga atheist niya giingon nga wala nagatuo sa Dios. Kana sila mauna ang gikaluyan sa Ginoo. Praise the Lord. Gusto sa Dios nga mutuo sila ay kay naapay panahon nga makadawat sila sa giingon kaluwasan. Okay, kinsa pa ning mga tawhana ning gihataga grasya sa Ginoo kadtong nagasupak sa Dios. Who opposes God? Who sins against God? Who is powerless? Okay, so din dunay mga bersikulo sa Romans chapter 3 verse 23, Isaiah chapter 64 verse 6, og Romans chapter 3 verse 10. Okay, so din atong himay-himayon. Dili gayud unta angayan ang tao mudawat ni ining pabor sa Ginoo. Dunay tutulo ka mga rason ngano nga dili gayud angayan. Number 1, Romans 3 verse 23. Unsa kini? Nakabsan sa himaya. Dili gayud angayan ang tao kay ngano man wala maglakaw sa himaya sa Dios. But God dwells in the glory of his perfection. Ang Dios naa sa iyang himaya. Okay. Pero ang tao, kumusta? Nagkinabuhi sa makauulaw nga pagkinabuhi. Ingon dinhi, but we his people live in shame, corruption. So mauna nga ang tao nagpuyo og nagkinabuhi sa makauulaw. Praise the Lord, makauulaw. Mao gani nga karon daghang reklamo. Praise the Lord, gani bisan ang order sa atong pangulo nga ang tanan matagaan. Gawas lang ni adtong giingnan na dunay mga kriteriya siguro, pero katong giingon sa pirmero na tanan matagaan, nahimo samok. Kay ngano daghan ang nagareklamo nga matud pa nila unsa may among kaunon, wa man gyud in town kami makadawat. So mauna na ang kinaiya sa tao. Ang tao nagpuyo og nagkinabuhi sa makauulaw. Nagkinabuhi, makauulaw, puno sa kurap. Praise the Lord, hallelujah. So ingon ni ana mga igsoon, dili gyud unta angayan ang tao sa grasya og pabor diha sa Ginoo. Kay ngano ang Dios nagapuyo sa iyang himaya. Uban ang kahingpitan sa iyang pagpuyo ni anang dapita. God dwells in the glory of his perfection. So mauna, mao nga ang tao makauulaw ang kinabuhi. Mao na nga mangutang na lang lagi, dili na mo bayad. Okay. Musaad ug mo bayad apan dili gyud na siya mo bayad. Purya ni adtong maanga buutan ug mo bayad. Okay. Laktul ka pagkasulti atong gimaster kani adto ang walay pulos. Dili gyud mao ang gimaster sa tao. Mao na siya ang unang rason nga dili nganong dili gyud angayan ang tao mudawat unta sa pabor sa Ginoo, sa grasya. Tungod kay nakabsan kita sa Romans chapter 3.
nagaingon din he, for all have sinned and fall short of the glory of God. Wala gyud ta, dili gyud ta angayan mo dawat. Kay ngano, wala gyud ta, may gani kay naluoy pa ang Ginoo kanato. Apan unsay gihimo gihapon bisan duna nay kaluoy sa Ginoo sa tao? Daghan gihapon ang muupos. Moingon dayon lain ang iyang reliyon. O isultihan ko kamo. Kung unsa man ang imong gibarugan nga grupo karon, padayon ni anang imong grupo. Praise the Lord. Magpadayon kay igsuon. Kung Katoliko, Katoliko. Praise the Lord. Bisan unsang klase ngalan sa imong simbahan, ang importante basta naa si Kristo kana, very good kayo na. Bisan pag ang imong panga, ang imong simbahan, hallelujah, walay pangalan, pero di pud maayo kay mahimo na putang makulorom ni ana, no? Okay. So, lakton nga pagkasulti, usara gyutah diya sa gugma sa Ginoo. Usara ta. Bisan unsa ang pangalan sa imong simbahan, wala mag-agad magwapo man o madili gwapo ang imong simbahan. Basta na i-Kristo ni anang simbahan na. O ang tanan nga nagasimba, mga maayo ang kasing-kasing, maayo gyud ang simbahan na. Dasigon ko kamo. So, dinhi, ikaduha, nganong diligid unta kita angayan nga mudawat ni ining pabor sa Ginoo. Okay. Ikaduha. Romans chapter 5 verse 12. Okay, sulayan ako abri ang libro sa Roma. Roma kapitulo 5 versikulo 12. Okay. So unsa giingon sa Roma kapitulo 5 versikulo 12? Therefore just as sin entered the world through one man, and the death through sin. And in this way, death came to all men because all sinned. Okay. Unsa kuno to'y giingon din sa 5? Sanglit, nagapadayon pa kining gipanunod sa tao nga giingon, sala. Ug tungod niya ng sala, ang tao na gapaingon sa kamatayon. Praise the Lord. So din he makita nato na kining kinabuhi makita nato na wala gyoy kaayuhan, walay panalangin. Okay. Tanang kalisod og hangtod gani ang kamatayon ming abot sa tao. Mao nga dili gyud taon ta angayan ni ining grasya ha. We come short of the glory of God in that we die sa Romans chapter 5 verse 12. So diha ni ining paagiha makita nato nga ang tanang kalisod, ang tanang kawaladon, ang tanang kapaitan, labaw sa tanan, ang kamatayon ni abot gyud. Ngano? Hibaluta ang Dios ayaw kalimti. God dwells in the glory of His perfection. Okay. Kaya ang Dios nagapuyo man sa himaya, sa kahingpitan, God does not die. Balikon nato sa unang panahon si Adan. Naabay kamatayon nga giingon sa Ginoo kang Adan? Wala. Wala'y kamatayon. Wala buhata si Adan aron mamatay. Apan miingon ang Dios, Adan, sa dihang mukaon ka, surely you will die. Sa dihang mukaon ka ni ana, sa pagkatinood, mamatay ka. So nagpasabot nga wala'y kamatayon. Sa dihang nga gikaon na ni Adan ang gidili sa Ginoo, miabot ang kamatayon. Okay. So ingon gyud ay ni ana unta ang tao kaniadto. Dili lang ang Dios nagapuyo sa himaya ug sa kahingpitan, apil ang tao. Not only God but man dwells in the glory of God. So kay ang tao nagapuyo man sa himaya sama sa Dios usab. Naa sa kahingpitan ang Dios sama unta sa tao. Kay ang Dios walay kamatayon, pero kay gikaon man ni Adan ni Eva ang gidili sa Ginoo, ni abot ang kamatayon. Praise the Lord. So mauna ang giingon, mga makauulaw nga kinaiya. Mga kinaiya nga dili gyud angayan unta nga ang tao mudawat sa grasya. Okay. Dili gyud kita angayan. Kay ngano man, dili man kita makapuyo sa dayong pagkinabuhi. Ang atong kinabuhi
ang atong kasinatian mao kini. Mao kini. Muadto gayud kita sa pinakagrabe nga kahimtang. Pinakapait nga kahimtang nga masinatian sa tao hangtod paingon sa kamatayon. Okay, so dinhi makita nato na doon na tayo mga versikulo sa Romans chapter 6 verse 23, Hebrews chapter 9 verse 27. Okay, gihukman ang tao mamatay kausara. Humani ana na anay hukom. Okay. So dinhi makita nato ang kalahian sa kinabuhi og sa tao nga doon na nay katapusan. Sa ikaduhang Samuel chapter 14 verse 14, ang kinabuhi dili na gayud ang tao sa diha nga muabot ang panahon na mubiya na siya niining kinabuhi a kalibutan a dili na gayud pwede pa mubalik siya, nahisama siya sa usa ka tubig nga nayabo gikan sa sudlanan. Okay, sa sikan Samuel 14:14, mahisama siya sa usa ka tao, mahisama siya sa usa ka tubig nga gibutang sa sudlanan nga nayabo sa yuta og dili na gayud pwede pa mapunit. Okay, so mao na siya. So daghantang mga bersikulo nga makita dinhi na dili gyud ang tao makatapos ra gyud. Psalm chapter 49 verse 10, Psalm chapter 89 verse 48, Psalm chapter 90 verse 5 and 6. So daghan pa. So na pa sa Ecclesiastes. So ang ikatulo mao ni unsa man ngano nga dili gyud unta angayan ang tao mo dawat ni ining grasya. Dili gyud ta angayan. Matawag lang kini grasya tungod kay sa atong pagkadili angayan, gihatagan kita. Luyo sa atong masupakon. Luyo sa atong pagka masupakon sa Ginoo. Gikaluyan ra gihapon kita mao nang giingon grasya. Una, nakabsan kita sa himaya. Ikaduha, tungod kay nakabsan man sa himaya. Ikaduha, tanang kalisod hangtod ang kamatayon miabot. Og ang ikatulo mao ni mga saag, mga buta ang mga tao. Kaya nga naman, tungod kay nakabsan kita sa himaya sa Dios, mao nga we have violated the laws of God. Mga masupakon, mga tao nga dili matinumanon, mga tao nga mupakita ra sa baba nga yang giingon, maira mo to giingon ni Isaias, propeta Isaias, praise the Lord, diri sa Mark chapter 7. Okay, ingon din si Isaias sa iyang mga propesya. Okay, Mark chapter 7 from 6 to 7. He replied, Isaiah was right when he prophesied about you hypocrites. Iyon siya din eh. As it is written, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Okay. They worship me in vain. Their teachings are but rules taught by men. Dili na pinasikad sa pamaagi sa Ginoo, kundili pinasikad na sa mga tao. Ang ilang mga doktrina o mga pagtulunan, dili na pinaagi sa Dios, kundili pinaagi na sa tao. Hallelujah, to God be the glory. So dinhi, atong ipadayon dinhi, mao ni ang akong giingon pabor sa Ginoo tungod kay mga saag, mga masupakon, mga violator sa mga balaod sa Ginoo. So unsa na hitabo? We are doomed and prison and judgment of hell. Dili madala og pangaji ni. Praise the Lord. Hallelujah. Nagtuo man ko nga madalag pangaji ang taong mamatay, pangajian nato. Praise the Lord. Dili pwede. We are doomed and prison, judgment of hell when we die. Manang giingon sa Hebrews chapter 9 verse 27, ang tao gihukman mamatay kausara. Tapos ni ana hukom. Okay. Ang tao nagpuyo sa yuta, gisudlan sa espiritu sa Dios. Ang hangin nga atong giginhawa, musulod mugawas, mauna ang espiritu sa Dios nga gihatag niya kanato.
o gawas pa ni ana mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Gawas pa ni ana igsoon ang espiritu o ang kalag nagauban kini. So kining giingon five senses. Praise the Lord. Seeing, touching, smelling. Okay, so five. Kining lima ka mga senses. Sa diha nga ang tao mamatay na, mubi ang kalag. Sa diha nga ang tao buhi pa, kusiunin mo ang imong panit, sakitan ka. Mauna ang kalag. Ang kalag, sakitan. Sa dihang mamatay na ang tao, mubiya ang iyang kalag o espiritu. Mag-uban ni, kanyang itawag the dicopartite. Ang espiritu o ang soul, mugawas kini, besan pag-unsaon paning lawasa, dili na masakitan kay ang kalag ning gawas na. Nag-uban ang espiritu o ang soul. Okay? So, kining mga buhi pa, niya pa sa ato ang kalag. So, mauni ang kalag ha. Ako nagtuog yun kaniadto nga ang kalag dili makita. Sa Biblia, ang kalag di ay mukaon. Ang kalag, malipay. Mo nagiun, kaon kalag, inom kalag. Na nasa Luke chapter 12. Okay. Ingon siya, paghapahayahay kalag. Kaon kalag. So, mauna ang kalag o ang espiritu magawaban. Sa dihang mamatay ang tao, ang espiritu ang kalag, magdungan, mugawas ni sila. Og bisan unsaon paning lawas sa og tugsok, imbal sa mahon, dili masakitan kay ngano, ning gawas na si kalag o si espiritu. So kining lawasa, maulang ni siya ang bayanan, sudlanan sa espiritu o sa kalag. Okay, karon mga igsoon, di na lang nato ni sa mukon pa o dugayon pa. So kining kinabuhian nato, praise the Lord, mauni nga ang tao saag. Ang tao nakabsan sa himaya, ang sa diha nga nakabsan sa himaya, ang tanang kapait, kalisod, kawadon, niabot ang kamatayon nga maoy number one nga gikadlokan sa tao karon, mauna na. Pero igsuon ko diha nga Kristo, sultihan ko ikaw. Kitang naay Kristo. Kitang naay Kristo, wala nay kamatayon kay ngano, si Kristo mao ang atong kinabuhi. Ni ana ang kinabuhi. Sa diha nga kaning lawasa mo balik sa yuta, praise the Lord, musumpay dayon ang kinabuhi kay ngano, naa na may kinabuhi, si Kristo man ang imong kinabuhi. So ang tao kung wala pa siya Kristo, mauni, masinupakon, okay, dili matinud-anon, lakton nga pagasulti, dili gid siya ang ngayan, unta nga mo dawat sa grasya sa Dios kay ngano, ang tao saag, ang tao buta. Ug tungod kay saag buta man mao nga ini kamatay sa tao, we are dumb. Mao na naa kita sa kangitngitan, naa kita sa walay klaro, prison, judgment of hell, when we die. Dili madala og pangaji bisan pa unsaon pa nimo, dili na madala. Ang Hebrews chapter 9 verse 27, ang Luke chapter 16, ang kadtong namatay nga sila Saro og si Kabus, praise the Lord, nganong naamay pangalan sila Saro, nganong nga ang Kabus, nganong nga ang Kabus naamay pangalan sila Saro, nganong nga ang dato namatay wala may pangalan, wala may pangalan. The rich man was nameless, but Lazaro, the poor man, has name. Na ay pangalan siya. Na siya ay pangalan. Nganong wala may pangalan ang dato? Okay, tungod kay wala siya sa kinabuhi. Nakabsan siya sa himaya. Ang grasya nga nadawat niya, mao ra tong grasyang kalibutanon, maayong kahintang, kwartahan, mao man ay grasya sa tao. Mingon nga ahayayo, gigrasyaan ginantawhan na kay guwapog balay, daghag sakyanan, unya kwartahan pagyod. No, dili na mao ang grasya. Ang tinuod nga grasya sa Dios, mao ni ang grasya sa Dios nagdala og kaluwasan sa tao. Praise the Lord. Mao na ang tinuod nga grasya. So, laktod nga pagkasulti, sa diha nga mamatay ang tao, ay praise the Lord. Wala gyud. Paingon gyud ang tanan ngadto sa pagkahinukman. Paingon sa gitawag imperno. Okay, klaro kaayo.
ayaw ing na nga ang among relihiyon og masulod ka dinhi. Okay ka, ayaw ka. Dili daghang gwapong mga simbahan, pero ang mga kasing-kasing sa mga manimbahay dili man gwapo di ay. Subala nagpangit ang atong simbahan, apan paninguhaon nato nga mas mugwapo ang manimbahay kaysa tinuod lang. Dili man building ang luwason sa Ginoo, ang tinuod nga simbahan ikaw tao. 1 Corinto 3:16. Okay, ingon siya, wa ba kamo masayod? Kamo man mao ang templo sa Dios. So mao ni giingon sa Biblia, wa ba kamo masayod? Don't you know that you are the temple of God? Okay, so kay templo man sa Dios, ang espiritu sa Dios nagapuyo sulod ninyo. Okay, ingon siya din sa 16. 1 Corinthians 3:16. Don't you know that you yourselves are temples? Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit lives in you? Okay. Ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred and you are that temple. Ikaw di ay kana nga templo ha. So ang tinuod di ay nga simbahan ang tao. Siya ang templo ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo ni anang lawasa. Okay, so mauna magigsuon. So dinhi magapadayon ako tungod ni ini, makita nato na ang tao dili hingpit. We are not perfect. Therefore, we are not fit to live in a perfect place that is in heaven. So, we are not perfect. So, sa dihang muduol ka sa Ginoo, mo na gani nga pasimbahon ka, mo simba ta, mo basa ta, ikinabuhi nato aron mag-grow ta, mag-grow, ma-mature, kanang mature or perfect, mao na siya. Praise the Lord. Mature or perfect. So mao na giingon sa Biblia. Masuko di ita kung may ingon ta nga be perfect, masuko di ita ni ana. Dili na to ang ikahiubos na. Unya mga tarungan para bagyod sila na may ingon, wala gyud hingpit. Bisan ako tinuod na wala hingpit, pero naninguha. Kani si Pablo man gani mo angkon nga siya hingpit. Pa man gani siya miingon nga ako na hingpit na, pero naga-work out siya, naninguha siya. Nga makabot gayud ang kahingpitan. So dili ta angay masuko ni ana nga miingon ang Ginoo nga be perfect. Dili ta angay masuko ni ana. So angay tang malipay nga gitudluan ta, be perfect. So asa nato na makitan? Matthew chapter 5 verse 48. Okay, atong ablihan ang Matthew chapter 5 verse 48. Praise the Lord, hallelujah. Matthew chapter 5 verse 48. Matthew chapter 5 verse 48. Okay. So unsay giingon sa Ginoo? Naraw, verse 48, be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect. Si Jesus, Gud mismo, ang nagsulti niini, ug mauni ang iyang gitudlo, mahitungod sa giingon, agape love, loving your enemies, to love your enemy. So, ingon siya, be perfect. Gani ko nimong basahon, bagay din niya, verse 44, o ingon siya, I tell you, love your enemies, and pray for those who persecute you. Okay, love your enemies. So masuko ba di ita kung maingon ta nga pagmahingpit? Ang itang malipay. So wala kung maingon nga sa dihan ni Kristohano ta nahingpit na, wala. Mugrow. Okay, kinanglan yun nga nag-move kita sa kahayag. So ingon si Jesus, be perfect. Okay, therefore as your heavenly Father is perfect. So unsaon manatuna? Dili na siya mausab pa. Tungod din ni ato nga blihan ang 1 Corinto 10. Praise the Lord. 1 Corinthians chapter 10. Okay, 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinto 10. Ah. 1 Corinthians chapter 13.
Chapter 13 di ay. Kadali lang ha. Chapter 13 verse 10. Chapter 13. But when perfection comes, okay, tanawa ragod ninyo, sa diyang moabot na ang kahingpitan, the imperfect disappears. Mga wala na nang dili hingpit. So magpuyo na tangtanan na hingpit. But when perfection comes, the imperfect disappears. When I was a child, I talk like a child. I thought like a child, I reason like a child. When I become a man, I put childish ways behind me. Okay, so mao nang giingon ni Pablo, sa dihang moabot na ang kahingpitan, ingon siya, ang imperfect ko no, disappears. So dili deta angay malipay ni ana. Angay tang malipay ni ana nga moabot gyud ang kahingpitan. So mao na nga akong ihisgot usa ninyo na mao gyud na ang dagan sa panahon nato. So tungod ni adtong mga butanga, balik ko na ko, na dili gyud unta kita angayan nga mudawat ining grasya ha. Kay ngano man ang tao nakabsan sa himaya, ikaduha, ang tao duna nay kalisdanan ug ang kamatayon miabot, ug ang ikatulo mga violator, mga magsusupak. Masupakon kita sa pulong sa Dios. So lakton nga pagkasulti kay mga masupakon man kita, mga saag kita, mga buta kita. That's why we are doomed and prison and judgment of hell when we die. So wala gyud. So naaman po yung maingon nga pastor, gatong nangamatay nga naguna na to, nga wa gyud Ginoo. Awa dili ko maghukom, Matthew chapter 7 verse 1. Di ko maghukom, Ginoo rin maghukom ni ana. Pero kung ibasin na to sa Biblia, nawa gyud mahimo kay basihan man sa binuhatan. Okay, kung basihon sa Biblia, basihon man sa binuhatan. So, kinahanglan gyud na magtinarong og atimanon gyud nato ang atong kaugalingon diha sa kahingpitan. Okay. We are doomed and judged to live outside in the heaven. So, naa na. Ang uban moingon nga wala ko ni impierno. Aw, naara po na nila kung wala impierno. Pero ako nagatuo gayud nga naa. Sa Pinadayag 21 versikulo 8, akong tanawon ha ang Revelation chapter 21. Tanawon ako ang chapter 21. Chapter 21 verse 8. Nagayon diri, but the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic arts, the idolaters, and all liar, tanang mga bakakon, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Okay, mauni ang giingon, ikaduhang kamatayon. Okay, so din eh, makita na to na naagyod. Unya gawas pa, naapagyod din eh, bisan kinsa ngalan, nga di ko nung makaplagan sa basahon sa kinabuhi. Okay, so din eh, okay. Akong tanawon din eh sa verse 11 sa chapter 20. When I saw a great white throne and him who was seated on it, earth and sky fled from his presence and there was no place for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne. Books were open. Another book was open, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the books. Okay, so unsa kuno to? Ang mga libro gipangablihan sumala sa nesulat. Okay, unya hukman siya. Og dinhi ipadayon nako. Verse 15. If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. Itambog siya sa linaw na kalayo. Okay, so diha makita na to mga igsoon. Nahisulat yun. Naagyoy kalayo. Alang sa pagpanghukom niya to mga tao nga wa gayod. So karun, kining grasya. Dautan ba di ay nga kung kita mudawat sa Ginoo? Dautan ba di ay kung kita mutuos Ginoo? Walay bayad ni, wakay gibayaran ni ani. Praise the Lord. Makita nimo unsa ba di ay kamalipayon ang kasing-kasing sa katawo nga dunay na kinabuhi nga gisaad nga mao si Kristo. So mao ni mga igsoon. So kung kinsa man ikaw karong buntaga nga mo aron nagaduha-duha. Praise the Lord. Ako ikaw hangyoon nga pangamuyo gyud sa Ginoo nga Dios maluoy nimo.
kay panahon ni sa grasya. Kay kung musipyat ka ni ini, you are away from God's presence. O niya, kay away ka man, na natural, asa man paingon. But if you choose to live with, but if you choose to live in God, praise the Lord. So do not yud kay kasiguruhan. But if you choose to live without God in this present world, then we condemn ourselves to live without God in the next world. Naapagyoy ikaduhang panahon. Okay. Kung ato mang i-reject ang pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanato karon, na wala gyud tay mahimo ni ini, muabot ang mga panahon, rejected pud taon niya. Katong giingon sa John chapter 3. Okay, kung basahon na John chapter 3 verse 36. John chapter 3 verse 36. Whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life, for God's wrath remains on him. So muna mga igsuon, na kung dili man kita mudawat ni ini, isalikway man ato kini siya, wala gyud tay mahimo igsuon, wala gyud, kondinado na gyud ang daan. So dinhi makita nato na ang Matthew chapter 25 verse 41, akong tanaw no sa ang Matthew chapter 25. Praise the Lord. Okay. Pagkahayahay nining dapita. Okay, Matthew chapter 25. Okay, habog kayo ning atong building. Okay, chapter 25 verse 41. Ang 25:41. Lagay siya din, he will say to those on his left, depart from me, muingon ang Ginoo sa iyang wala pahawa kamo gikan kanako, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Oy, praise the Lord. Unsa kuno to? Kamong naasa wala pahawa kamo. Iyo siya pahawa kamo. Dinigikan kanako. Iyo siya dinhi, praise the Lord, prepare for the devil and his angels. Na pagbantay mo kay iyo siya bantay mo kay naayawa uban ng iyang mga demonyo. Praise the Lord. Gawas pa ang Second Thessalonians, ako pag yung ablihan mga igsuon, sumauni, pasalamat nga ang grasya sa Dios, nagatudlo pagayod nato og mga kaayuhan, gihatod pagayod ang kaluwasan. Wala pa ko mahuman kay series maning walihan eh. So muabot pag yuta sa sunod semana ni ani. Ako ning paningwaon og ginahinayo nato kini aron masabot nato ang mga butanga buot ipadayag sa Dios sa tao. Dini sa 2 Thessalonians chapter 1. Okay, chapter 1, 7 and 8. Nagayong din he, and give relief to you. Okay. Siya muhatag og kahupayan kanimo who are troubled, and to us as well. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blessing fire with his powerful angel. Mao kining mahitabo ko unya kung ipadayag na ang Ginoong Hesus dinhi ni ining kinabuhi. So kanato kuno ingon siya muhatag siyag kahupayan, ingon siya alang niadtong mga kagulaanan, kay ni amagoy mga kagulaanan, na amagoy mga problema ang moabot tinuod ang mga katauhan mga Kristohano, na agyon maepektuhan gyud labi na ni ining dili na gyud dapat simbahon. Okay, unsa pa na diha moabot pa diha mga kagulaanan, siya magahatag og kahupayan and give relief to you, ingon siya, oh, and give relief to you who are troubled, and to us as will. This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blazing fire with his powerful angel. Mahitabo kini sa diyang manaog na siya uban sa iyang mga minilyon nga mga anghel. Okay. Okay, so dinhi makita nato sa verse 8. He will punish those who do not know God. Kadto kunong wala gyud magtagad, wala magila, iyon siya i-appeal sa tanang silot. Iyon siya, they will punish. Iyon siya, they will be punished. Iyon siya din he, with everlasting destruction, and shut out from the presence of the Lord and from the majesty
of His power. Okay, so dini makita nato na yeah, ingon siya dini sa verse 8, He will punish those who do not know God. Niya sa verse 9, they will punish with everlasting destruction. So unsa man walay katapusan nga mga pag-antos. So dili basta-basta kay ang saad sa Ginoo, saad na gyud na ang Biblia, tanan nga gisulti dinhi, tumanon gyud na 1000%, tumanon gyud na niya. So dinhi ipadayon ako. Okay, gawas pa ni ana mangigsuon ang 2 Peter pagyod. Ang 2 Peter chapter 2. Okay, unsay giingon sa verse 9? Nagayon siya din sa verse 9, If this is so, kung mahitabo man kini, then the Lord knows how to rescue godly men from trials and to hold the unrighteous for the day of judgment. Uy, kung sa kuno to, panahon di ay sa mga kasakitan, ang Diyos makamao nga manalipod sa iyang katawhan. Okay, so din makita na to, no, sa verse 8, For that righteous man, iyon siya din he, sa verse 8, iyon siya, living among them day after day, was tormented in his righteous soul by the lawless deeds he saw and heard. So din he, murang managuban yun ang mga dautan o mga matarong. Pero iyon siya, if this is so, kung mahitabo man kini, the Lord knows how to rescue godly men. So mga igsoon ko diha kang Kristo, dili na ta magunahon na pakun asa pata manago mo abot ang panahon kay mas nahisulat magini ang John chapter 15 nahisulat naman ni eh. Okay, ang uban mo ingon nga dili na to undangon ang atong simba kay mao ni giingon sa Biblia na dili na to undangon ang panagtigom, tinuod man na, pero ang balaod wala magingon nga undanga ang inyong panagtigom, wala, giundang lang ang atong panagtigom sa simbahan. Pero pwede tayong magasimba sa atong panimalay. Usa kana kamaayong opportunity na kining COVID-19, praise the Lord. Nakatabang pud ni. Ngano, moingo nakatabang. Kay katuway simba-simba, musimba naman. Makasimba na ta sa atong panimalay. Unya i-gather nimo ang imong mga anak. Magsimba na tang tanan. Okay, makasimba na. Kay lockdown man gyud tani ani. Pero wala magpasabot nga gididaan kita sa pagsimba. Gididaan lang kita sa mass gathering tungod sa rason nga naay virus. Pero ang John chapter 15, muabot na gani unya ang giingon sa John chapter 15 kana mao nay panahon na oh, kamo na lay makasabot niya na. Mao nay panahon na mukisikisi na gyud ang mga Kristiyano niya. Labi nag muingon nga di ka na pasimbahon sa imong Dios. Unya magsisimba baya ka? So diha na ang mga panghitabo nga makita nimo na grabe na gyud ang pagabuhaton sa ubang mga Kristohanon. So dili na to masaway ka na. Kabalo ba mo sa John chapter 15? Okay, itong tanahon John chapter 15. Muabot na ba? Kay wala lagi saad sa Ginoo nga dili lagi tumanon. John chapter 15. Tanahon na to ha. Ingon siya din sa John chapter 15. Verse 18. Okay. Iyon siya din he. If the world hates you, keep in mind that it hated me first. If you belong to the world, it would love you as its own. Kung iya pa kamo sa kalibutan, believe sila nimo, unya higugmaon ka pa nila. As it is, you do not belong to the world. Tungod kay dili man kita iya sa kalibutan, but I have chosen you out of the world. That is why the world hates you. Okay, unsa kono to? The world hates you. Okay. The word, ingon siya, remember the words I spoke to you. No servant is greater than his master. If they persecute me, they will persecute you also. O siya, kung gilutos man ang master, ingon siya, kamuusab pagalutoson. Kung inyong makita kanang mga adlaw kung moabot man, diha na daghan na gayod nga mga Kristohanon ug pastor nga muriak na ni ana tungod kay ngano man nga lutoson man nga wa man ta magbuhat og dautan. So moabot ra gyud na siya mga isuon. Pero mintras wala pa moabot, magpasalamat ta.
nga duna pay kahigayunan na mag-gather nato atong pamilya sa pagsimba sa atong kinabuhi nga muakita ingon nga tinuod gayod nga mga Kristiyanos kay nag-ingon man iyang pulong kita man ang kahayag. Makita nila ang mga kaayo gikan sa kinabuhi nato tungod sa Ginoo. So tungod diana gisulti na daan ang bagan sa panahon. Okay, sa 2 Peter chapter 2 verse 9, ang Dios mahibalo. Panahon unya sa paglinutosay, panahon na unya na hatagan pagayod o daghan pang kay gayunan. Panahon unya sa linutosay, praise the Lord. Ang Dios makamao, sa giingon sa 2 Peter, ang Dios makamao nga mo himo og paagi aron maluwas ka. Tinuod na. Sa 2 Peter, balikon na ko. Ang Dios makamao. God knows how to rescue you. Praise the Lord. Kamao siya, kahibalo siya. Unsay paagi nga maluwas ka niya. 2 Peter chapter 2, verse 9. Okay, nadire o. Kung basa na. If this is so, then the Lord knows how to rescue godly men from trials and to hold the unrighteous for the day of judgment while continuing their punishment. Okay. So, bisan pa sa panahon sa mga kalisdanan na apadiha ang iyang magatawan, makamao siya nga mo-rescue. Kamao siya. Okay, kinsa may mahinumduman na ito, nag-rescue taliwala sa pagsulay. Si Sardak, si Misak, kung si Abednego. Kalayo ang ilang giambakan. Kuno na hunaon ni mo, wala na tayo kapilian. Wala na. Patay na. Kalayo. Gipito ka pagpilo sa kainit. Ang kainiton sa maong kalayo. Apan tungod kay ang Dios makamao nga muluwas. Sa Daniel chapter 3 na siya. Verse 22. Tungod kay ang Dios makamao man nga muluwas. Sa diha nga miambak si Sardak, si Misak, kung si Abednego. Ingon ang Biblia, wala bisan baho sa kalayo, wala gyud makapilit kanila. Busa mga igsuon ko diha kang Kristo, kamong naminaw karon, hatagig kalig-on og kusog ang inyong pagtuo sa Ginoo. Kay walay saad sa Dios nga dili niya tumanon. Og ang tanang saad sa Dios makaayo sa tao. Praise the Lord. Og ang tanang saad sa Dios walay makalimtan. Dili makalimtan. Out of millions or thousand or millions of God's promises, walay usah nga malimtan. Malimot ta ang tao. Bisan 100 lang kasaad, malimot na ta. Praise the Lord. Bisan gani sa mga bersikulo, tungod sa atong mga edad, mga limot na ta. Pero ang Dios, walay pagkatigulang. Dili siya malimot. Bisan unsa kadaghan, bisan gani sa imong mga buhok, nahibalo siya. Pila ang imong buhok? Nakabalo siya. Dili siya malimot. God is the omnipotent God. All power. That is God. Hallelujah. So mauna, makamao siya nga muluwas panahon sa mga kalisod. Dili ta ang mabalaka og maguol sa atong panahon karon mga igsoon. Ayaw mo kaguol. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Kay makamao siyang mangitag paagi ron, mabuhi ta. Okay, so naay pay mo abutay na mga pagsulay nga mas grabe pagayod karon. So paninguhaon nato, paningkamutan nato na makapadayon kita sa kalipay, magampo, ingon ang Biblia, dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Kay sa insaktong panahon, atong anihon kini. Let us not become weary in doing good. Why? Because at the proper time, we will reap a good harvest. Amen. If we do not give up. So ayaw yun pagbisibog igsoon. Kung asa ka man karon na minaw, dasigon ko ikaw padayon. Mintras madungog pa nimo ang pulong sa Ginoo, padayon igsoon. Kay walay laing paglaom ang grasya sa Dios. Panalangin kini, alang ka nato, kay gayunan kini nga wala gigibayran bisan gamay. Okay, so mauna mga igsoon, ang ngayon gigitang malipay, ang ngayon gigitang magpasalamat diha sa Ginoo. Okay, so dinhi, makita nato na unsa ba di ay kagrabe ang grasya nga gipadayag sa Ginoo kanato. Praise the Lord. So karong buntaga
nakita nako na niabot na kita sa insaktong oras o milapas naman gani kita, pero sige ra dili ra gihapon naa pa may taas nga mga panahon sunod og i-series nato kini. Mao nga ayaw gid kamo kalimot bisan karong gabi, padayon kita. Paimusla nato sa pagpanimati, paimusla nato ang pagiguban, paimusla nato mag-ampo ta nga tagaan patag maayong panglawas, mag-ampo ta nga hatagan patag maayong kusog, mag-ampo ta nga tagaan tag mga maayo pang mga panglantaw pangunahuna. Okay, so dili na ta magunahuna pa na maingon nga mahibalik pa bakaha ang normal nato nga panahon. Okay, so wala kay problema na na magsoon. Naakita sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Dios nagahatod og nagadala kanimog kaupnganan sa giingon kaluwasan. Siya ang imong kaluwasan. Okay, so mag-ampo kita. Ginoo, salamat sa imong pulong karong adlaw. Panalangin ang tanang nagapatalinghog, ang tanang nagasubaybay, labi na nito mga lagyo nga dapit nga wala gyud sila kay gayunan nga makaduol makasimba kanimo, apan tungod sa live streaming makadungog sila sa pulong diha kanimo. Busa Ginoo, panalangin ni sila og ibutan sa magasingkasing nga kini magapabiling buhi sa ilang mga kinabuhi. Ug salamat Ginoo nga kaning mga adlaw adlaw sa kalipay og gikahimutan nga adlaw diha kanimo. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay, mayong udto kaninyo tanan. Okay, alang sa mga lagyo nato nga mga kaigsuonan, kumusta mo diha? Kami nagaampo kami diha ninyo na Dios magauban sa inyong pangningkamot, magauban sa tanan ninyong pagkugi ug uban pa. Okay, so dinhi makita nato sa atong mga televiewers si Sanjay ingon siya amen. Okay, si Banjula ingon siya amen, salamat Lord. Okay, si Ivy Gonzales ingon siya okay amen gihapon. Eddie Lucero sa Cebu mao gihapon niya amen, yes Lord ingon siya dia. Okay, so si Rochelle Bontor Singkol ingon siya hallelujah Lord. Si Ivy ingon siya hallelujah. Og napagyod si Lenny V Sergilia Macalos ingon siya amen, praise God. Okay, sa si Dizal Torres, we love you Lord ingon si James Card. Okay, sudaghan si Abis Romeo ingon siya amen. Okay, si R si Arsina. Okay, Karin. Okay, ni adiri uban namo diri siya. Okay, ang taga-Kalan Cordoba, salamat mga taga-Kalan, mga taga-Suong, si Parismer. Oh, Parismer, kumusta ka? Okay, kumusta si Marie? Okay, kumusta mo diya sa Suong? Okay, na mora gilingaw na gita sa atong panagtigom. Mabot ka mo diya, no? Kami din, hey, wala na, gipangmingaw na mi sa panagtigom. Kumusta ka ating son si Brother Ben? Okay, si Norley Jane Temple, sa Timpli, Paloni, Karin Arsina, Molina, and 42 others people joined. Okay, si Rico yan, ingon siya amin Lord. Okay, si Marilan Tayag. Okay, makita na to din eh. Si Joseph Nunes, Brunuli, Brunula, ingon siya amin. Okay, God bless us all. Okay, Brunula, morang tagalanaw ni. Si Randy Tayag, ingon siya Randy, amin. Okay, Randy, kumusta mo diya? Si Kokoy, kumusta mo diya? Padayon gud mo sa mga maayong paagi sa Ginoo nga gipahiluna mo diya. Kay kami usab nagapabilin sa mga pag-ampo diya ninyo. Okay, salamat usab sa inyong mga panimalay pamilya. Okay, ingon si Randy Tayag, amen. Okay, si Kir ang Gabriel, si amen. Okay, si Rochelle Buntor Singkol, ingon siya amen. O, salamat kaayo sa atong makigsuonan pa. Okay, si Lorna Lapinig Kalumba, ingon siya, thank you Lord. Si Darwin Muli, Darwin, ayun si Darwin, amen. Okay, si Lenny V. Sergilia Macalos, ayun siya, amen, praise God. Okay, si Sili Oyanggurin, okay, tihada, nag-a-appeal siya sa ato ang live streaming. Si Mang si Jorilene Mangkaw Castro Vargas Humol, nag-a-appeal gihapon siya. Si Evelyn Loren Tubaa, ayun siya, amen. Si Carlos Arangcon, ingon siya amen. O salamat kayo sa inyong pagpag-uban sa atong na si Juan Magsiko. Oh Juan, kumusta ba? Si Bergonia, kumusta mo diha sa Manila? Okay, kumusta ka mo diha? Kumusta man si imong mister? Okay, si Ronel. Okay, kumusta si Ronel? Okay, si Zeldin, saan ni Zeldin
Simlo, nag-uban usab siya ka nato de. Si Linlin, yung si Linlin, amin. Isa ni nga Linlin. Okay. Praise the Lord. Rochelle, oh, si Rochelle. Sir, sir, makita nato din eh, ang mga nag-subaybay. Si Marites. Okay, yung si Sister Marites. Wala mo makatilaw sa inyong butong kahapon. Okay, sa sunod ng Sabado. Tungod kay na ay, wala lang bugod na to. Ihibawin na mubiya na di ito ato iso ang si Brother Tuyong. So, ako magdahom na gitawag ko kay muuban sa ilang lubong. Okay? So, karon na lang tang Sabado. Okay, si Abis Romeo, yun siya, amen. Rosalia Gedes Nisa, salamat Pastor Dodong sa buhi na pulong. Okay, salamat usab. Dagan kay salamat si Charity Miano. Happy Sunday everyone from Miano family. God bless. Okay, murag mga Miano nasa Sibuni. Sibuni sa Katarman. Kumusta mo dia? Si Kenneth Leeson, yun siya, salamat Pastor. Si Linlin Pastor. Nagtanaw mi kauban akong mama nga si Helen. Ah, tama no, si Helen Maganas. Kusal, salamat yun kayo. Padayon ta kay bisan tuod og inaana si mama ni mo Helen sa iyang kaimtang pero sutihan ta mo ilisdan ra nang lawasa og lawas nga the perfect body. So ayaw mo kabalag ka, padayon lang kita sa Ginoo kay ang atong lawas magka-deteriorate gyud ni kadugayan. Bisan kami nga walay gibati, nag-anam naman gani ka-deteriorate. Sa una, abang nga batanon pa ning among mga panit, pero karon nagkakunot na. Okay, so nagpasabot, ma-deteriorate lagi hapunta. So ni Adri si J.R. Andamon, sagot, yun siya, amen. Okay, yun siya, Linlin, Pastor, tanami ako, abang ako mama. Ah, si, oh, tama. Okay, si Junusoy, salamat sa pulong sa Ginoo. Pastor, God bless, morag sa Cebu, eh. No, si Josoy? Okay. Si Ay Molina, yun siya, amen. Oh, si Ay, si Andy, mauni sila. Si Doming Kansiran, salamat kayo, Pastor, na bless Jod ko sa pulong. Salamat usab si Marla Maria Narisma. Salamat, Pastor. God bless. Iyon siya din. Si Marilan Tayag, Dalaygon ang Diyos. Salamat sa mga pulong, Pastor. Josephine Ulanggo Tayag, iyon siya. Amen. Si F.N. Jane, iyon Jane, iyon siya. Amen. Okay, si Jay Cavalida. Salamat sa pulong, Pastor. Amen. From Ginsan. Pa on air ako. Greeting sa ako, pamilya, sa tagong kay Sherilyn. Kusal, happy Mother's Day. Salamat, Pastor. Oy, salamat usab, Brother Jay. Okay. Okay, si Randy Tayag. Yes, okay ra, Pastor. Salamat sa mga prayer. Dalaygon ang Diyos. Okay, salamat kaayo. Si Rosalia Gidis Onisa. Happy Mother's Day sa tanang mama. Okay, ipaabot sa nako sa tanan nga mga lihi. Happy Mother's Day usab kaninyo. Si Abis Romeo, salamat Lord sa buhing pulong. Ingon siya. Si Erin Gold Nitoliano Barnilio. Thank you Pastor sa kanunay. Amen. Okay, salamat usab Brother Barnilio. Maraming maglisod ko si Erlin. Sige. Si Sanjay, ingat siya. Blessed Sunday, Pastor. From Limbing and Antonio family. Salamat sa pulong. God bless you. Okay. So God bless po. Si Lonel Monsanto. Monsanto, Lonel. Salamat sa pulong. Ingat siya. Pastor, God bless you. Salamat usab, Nel. Salamat sa inyong pagsubaybay. O salamat usab sa inyong pagpagiguban ka namo. Okay. So ang Diyos magapanlangin o magahatag pagpusog kaligon ka natong tanan. O gilabi na sa Tagaliti. Okay, si Arde. Kumusta, Arde? Wala gyud mahigayon kami makaabot diha sa inyong lugar nga schedule unta sa kasal. Pero sige lang. Okay, mas maayo na lang siguro na magpakasal na lang mo sa uwis. Okay. Unya, dito usab kang Pastor Chris Pagdinawan, Pastor Andin Salite. O, kumusta naman mo diha? O sa Cebu, Pastor Andin, ubahan siyang pamilya, si Ay. O sa Hilutungan, kumusta man ang mga taga-Hilutungan? Kumusta man ang mga taga-Kalan? O si Paris Ismer, kumusta mong tanan diha? Kumusta kayo ka mo? Kini-address si Junjun Balo. Yung si amin, Pastor, napusog na sad ang akong talag. God bless. Okay. So, ingon si Lionel Musanto. Lionel, salamat sa pulong, Pastor. God bless you. Okay. Kinsa pa ni si Sanjay. Bless Sunday, Pastor. From Limbing. Ah, nabasa na natin ni Antonio family. Salamat sa pulong.
God bless po ingon siya. Okay, og sa tanan nato nga mga area overseer gikan kang Pastor Fred Aguilar sa New Bataan, kang Pastor Diwani Castro sa Katiil, mo niya itong mga area overseer sa Pastor Jojo Villarino, si Pastor Lito Luna, kumusta mo diha? Pastor Lapi, si Pastor Kimpan, Carling Kimpan, kumusta mo diha Carling? O si Pastor natong bagong na install na area overseer, Yuyon Cano, kumusta mo diha tanan? Ang atong bagong DO na gibutan sa Surigao, si Pastor Antonio Asun, kumusta ang imong pamilya? Kumusta mo ang tanan diha? Okay, si Pastora Judith here, kumusta sa Surigao? Hasta to dapit sa Surigao eh. Surigao. Basta kay si Pastora Judith. Nakalimot ko kadali lang. Okay, so uban pa nga mga gisuunan nato si Sabutuan, si Pastor Alexis. Pastor Alexis, gimingaw na mi sa imo. Praise the Lord. Kumusta man si Pastor Junel? Ang atong igsuon si Pastor mahimong pastora si Gingging. Mahimo na gina, maabot na panahon na mapastora gina si Gingging. Si Langging. O Ging, kumusta mo diha sa Balili, Lanao? Kumusta mo diha? Praise the Lord. Salamat kaayo. God bless yung tanan. Napa diyan si Malin Bir Gilina. Salamat sa pulong Pastor Dong. God bless you and to your family. Okay, Gilina, taga Bugol ni. Si Malin Bair. Okay, praise the Lord. Oh, si Junjun Balo. Amin, Pastor. Iyon sa nabos na ako sa pulong. Kalag. God bless. Okay. So, wala na. Duol na lang ang panahon. Iksun ng Diyos Pag-inasya. Buhay, ikaw o ako.
wala na.